Uga na gyud ni akong kahoy, oy. Ako yaning bughaon. Ah, hagpay katulan man gyud akong ulin. Di man ta ko kutuon, di sa ko kaspahon. Samtang ni kadaadlom ko maligo ani oy. Kay katula gyud. Manyampo man ang tako. Mabutang pa ko kondisyoner. Nya, piting katulo eh. Takdan jud ko ni kong asawa nga perting pagkakutuon na. Sus. Di ba tayo ni perting jud katulay, magpahinguto jud ko ani oy. Pak. Asa ko asawa, pahinguto jud ko ani kay di na gyud ni madang kakatol oh. Sus, katulag jud. 20 naman. Asa naman isa? Oh my, kinaa ka. Grabe pangatol kung oy kutuon kay kagod niya. May sige kung tapa di mo og higda ba niya, kutuon kay ka. So ako'y nakasaag, ikuto ka. Natakdan ka na ko. Hintay ko bi. Ninguto ta ko nimo ba? Butang sa na cellphone. Ari, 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 ari. Kana non. Kanahan ra ba jud ko anang kanang mahinguto gani nga. Kada ba makakuha og lusa lamig kay pang irok ko niya kana kun irok nimo nga ang iyahag ning duga murag bupiso. Luod man jud na siya paminaw ni pero ang kanahan jud ko labi na. Ano, magligti-ligti. Hindi plaster. Plaster, plaster kana na plaster. Na kana. Sus. Ano eh, perte jud ang pagkadagana jud. Eh, glangas, uy, glangasa pa. Ah, grabe daghana. May nga ka diha ay paglangas. Ana ngari ay paglangas kay perting pagkadagana ay glangas akong panon ha. Nga. No. Ay glangas lagi langas. Steady ng ulo nimo kay malibat ko. Napay daot nga to ang mata. Uy, nga no mga ay paglangas ba ana steady ana. Ana na imong ulo ha. Ay, maglugos ko daw ah. Ano maglugos mga ginhawa nga wa man ti kadat ogi. Ay glangas. My love, Unsa ba? naligo ka? Wala. Wala, mga one week na gyud kay ako. Wala, mga one week na gyud kay ako. Mga panty ba, wala nga uga kay nakalimot ko kuan, nagitatingob na ko gatod sa kuan sa laundryhanan. Ngano man di ay? Unsay problema? Unsay labot anang gingut-an tika og sa kanang wa koy ligo? Ka jud, magpahinguto na magsigig langas ginaig langas kahia. Ano sige magpangluwa diha? Unsa ka di gikabuhi ka? Loob ka. Unsa may aslong? Unsa di gikaon nimo? Sa mo. Butong ako, mamatay ko, ano, mamatay ko. Ano, mamatay man ka nga wa man ti kausawa ti kadat oge. Iglangas, iglangas. Bahala na na ng kuto, eh. Kasi bahala, Ala, bahala ala, ako man kay ah, hinutan ako man kay hinungdan nga ano. Sa mo ka jud palian man gid kag ulo ra man ti kag Mamatay na ko, ano, may love, mamatay ko, ano. Hoy, gihingutan ra ti ka, wa ti ka unsa, wa ti ka hinuoy, wa ti ka tuk-a, gihingutan ra ti ka, ay pasiglangas. No. Sa muka, sa muka, sa muka. Mamatay na ko, ano, may love. Di na ko ginawa. Pag uyo nga nung mamatay man. Nga mamatay man kauin nimo. Uy, mo siglangas be. Ang kuto oy nakadagan. Muka. Bahala na ng kuto, panagaan mo ko Di na. lagi ko kay ganahan ko lagi ganahan akong irok, di ganahan akong irok. Matay ba man matay ba na? Oh, sus sus. Di ko gani imukuro akong putlon ro. Aslom kayo. Unsa may aslong say aslong say aslong say aslong nga wa man kay gikaon diha. Naligo sa my love, eh. Kaligo nga man pakaligo man kunin mo nga giganahan ay hinong ko hinguto dire. Oo. Kuto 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 kuto. Panagano na ko ng kuto, ako na ng buhion. Ay di magsilbi. Mamatay mo ko, ano, di na ko ginawa. Murag army imong murag army, murag army. Eh, nagiglangas. Eh, nagiglangas. Inagyong ang na inagbaho, oy. Sa laig baho. Kabanggay ka ng baki nga narata. Mabaho. Ang unsa man kuno be, unsa man kuno be, ang baho ha. Baho ka niyo. Kusog gani ka kamukaon na na magpakunkuan kag baho kaya kusog. Wa na hugas. Ari.